Grabe ni duta diri ayos ka diri pa picture ba pang profile natay ang anak ka rin sa handig ka pusing up anak wow dari ko dari da sa taas mo nindot ni diga kamuk anak anak ni pa diri anak namo nambid jud ka diri pag anak duta kay bay pwede pa kay mo anak diri pud anak ini duta ba? Huh? Uy! Uy pre, ali go pre. Ali ba? Ali ba kanagi mayo ko inagi ka diri, ali. Sa pre. Magkaya lagi. Buha ko kay mo na tuwan ay, banima, ilanggan ka ri ba? Ali ba kay kanang magpakuan ko nimo magpa-profile ko nimo ba, magpa-tira ko nimo diri. Magpapitik ko nimo diri. Tuyo dai. Pakuan ka, magpatira ka. Kanang ba kay pusing ko diri, kanang pusing na ko diri anak. Anak oh. Pusing na anak. Kirada sus anak pagid. Anak. Ali ko pre. Ali ba gaya pa nimo ali ba? Dali, patira ko nimo dres. Sagaya pa nimo eh. Ikaw pitik ko nimo ba? Kay mo, plaster ako. Ako kang tirahan. Ya kaning plaster ko pre, okay na ni kanang paana ko, okay na sa man, okay na ni. Ayaw na ya, bati man. Look up kay para okay kay pagkatira nako, plaster. Look up kanang muduko ko pa da, duko anak. Naunsa mga pre, look up gani dito ka sa taas magtan-aw. Kanang look up. Taas ba naunsa? Lugar ana. Ana ba, tanaw na ko ha. Ana. Okay na to pre, kung pastor ana okay na to atong anak na sa kuan. Okay ra na. Okay ra kay na. Itoy di mong tiil gamay. Itoy gamay. Ana. Okay, kanang tirahe kog pre kaduha kanang pang profile og kanang kuan ha. Basta kanang kabit puto ba? Sige. Kaduha lang. Kaduha ko tirahe. Sige. Tigay kog kaduha kanang nindog kay pagkapitik nimo ha. Lagi ay kablaka lagi. Sure kay ba nga tinada ko anak. Okay, ay kablaka kay. Ikaw ang ko basta dili na kumaayo pagka-plaster ingon ko ha. Sige. Ingon ko ha. Sige kay para nindot gid ba. Sige. Ay gliho ka. Pitik de gusto ni pare oh. Bintaha kay nakadapo ko pitik dire. Karon ka pre. Matirahan gyud ka karon ba? Pukpuk yung sag-ang mo ron. Look up pre ha. Ay glihok. Okay. Sure ball kaayo. Okay ra pagka tira nako. Igo pre. Okay. Okay ra pagka tira pre. Okay. Igo ra ka. Okay, pre. Tabang pre. Okay. Naigo ra. Okay. Ano unsam na pre? Sakit kiri. Naigo di ka pre. Ingon bitaw ka sa kuha nga magpatira ka nya yon magpapitik pa gyud ka. Nya timing kay na ko pitik. Dili man kuan tirang ni mo pre kanang picturean ba ang profile. Picture di ay naunsa klaruha pud manggi. Magkay klaro pre ay nga. Ingon ka magpapitik ka magpatira di tirahan di ka. Timing ko kay na koy pitik. Pitik ba kanang picture ni pitik sa paan. Picture di ay mo kag ingon daan pre.